matag iya sa among kinabuhi o sa tanan nga among nahuptan. Dawata kami karon sa among papainungod niini nga dapat din kami nagakatigo managadayon sa imong ngalan sa pagpangayo sa imong pagpasaylo sa pag-ila sa imong makaayo nga gahom sa pagpamati sa imong pulong o sa pagpalampo pinagi sa lawas o lugo sa imong anak. Pakiguban ka namo sa kanunay aron magabay o paghukom magkaglamdag sa panalangin o pagpanalangin sa imong katawhan. Ginoong Jesucristo, himo ang kami kini nga templo sa imong presensya o balay sa pag-ampo. Pagpahinuol ka namo sa diha nga kami nagapakita kanimo diini nga dapit dala kami nga kanimo kung kami muduol kanimo sa mga nagainusara o kung kami usar muduol kanimo nga adunay kauban aron sa papangita sa kahapsay o kaalam aron mapaluyuhan o mapalingkon aron magmaya o mapasalamat unta dinhi o Ginoong Jesucristo kami mahiusa kanimo o sa matag usa kanamo aron ang among mga kinabuhi mamaluto o balaan alang sa pag-alagad kanimo. Bala ang Espiritu ablihi ang among mga mata o mga dalunggan o mga kasing-kasing aron kami mutubo haduol kanimo pinaagi sa kalipay o sa kasakit pakiguban kanamo sa kintibukan sa imong gahom diha sa paghinugang sa mga bag-ong sakop nanha sa imong banay diha sa pagtubo sa imong grasya o mga katuigan sa mga katuigan sa diha nga kami mahiusa sa kasal o diha kami mahiduol kanimo sa panahon sa sakit o sa pagpamina nga tuman kay first time nga attempt na to medyo madayon to kay sa rason nga adunay question about legalidad pero karon nasa ito pa almost 100% na ang processing sa atong mga dokumento sa simbahan na usa sa mga requirements na nagimportante kaayo karon pahigayon na o karon adlaw mao ang pagtuman sa maong pagdidikar sa Cortes dili na isip o sa kakapilya o outstation sa Tagbilaran kundi usa na ka misyon. O in fact, by June 1, aduna na ko'y ibutang dinhi nga in charge for 5 years. Anyway, nito unang panahon nga part pa mo sa karon part pa mo sa Tagbilaran. A few minutes, a few hours, mahimo na mong separate sa Tagbilaran as mission. Atong yasan nila si Deacon James, o kaino nga daghang kaninyo ang medyo naka gusto Deacon James. Ang Ginoo mana kaninyo nasa